GMA Kapuso Foundation gisolusyonan ang problema sa mga molupyo sa paglabang sa suba dito sa Mabinay, Negros Oriental. Ato kining Siran pinaagi ning report. Cave capital of the Philippines kung tawgon ang lungsod sa Mabinay sa Negros Oriental. Dinisab nagminyo sila si Marjun ug Remelin ni atong Setyembre 23, 2017. Saysay sa magtiayon, hapit wala madayon ang ilang kasal kaniadto gumikan sa taas nga level sa tubig sa suba. Pero maulang gigiingon nga bisag unsa man nga unos ang masugatan, di gyud kapugngan ang tiunay nga nagminahalay. Maong misakay sila sa backhoe aron makalabang sa suba. Ug sukad ni adto, mangarap namin na yung tuloy lang talaga yun. Hindi kagaya namin na bako lang yung sinakyan. karon kini ang matag adlaw nga sitwasyon sa Barangay Abis human giguba sa bagyong Odette ang taytayan sa dapit. Ug among nakaila-ila ang habal-habal driver nga si Boyet. Suppose hindi matawid sa mga motor namin, ikakarga namin sa likod yung pasahero. Gilabang pud niya ang suba aron mahatod ang mga anak sa tunghaan. Tuyo sa GMA Kapuso Foundation nga undangon na ang kalisod sa mga residente sa dapit. Maong magpahimo kini og 50-meter steel hanging bridge sa Barangay Abis ubos sa Kapuso Tulay para sa kaunlaran. Itong tulay na ito sa Mabinay is part of our aid para sa mga nasalanta ng Typhoon Odette. I-elevate natin yung ating tulay ng 2.5 meters mula dun sa natural grade line. So para pagka nagkabahawali katulad nung dati ng Bagyong Odette, hindi siya aabutin ng tubig baha. Mahataga na og katumanan ang gihangyo sa mga residente pinaagi sa abag sa mga katambayayong sa foundation. Mahalaga ang tulay. Sabi ko nga, it is better to build bridges than walls. So pinapakita dito talaga para magkaisa yung ating mga mamamayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.